Mulusad og Go Green program ang dakbayan sa Lapu-Lapu aron pahugtan pa ang kampanya sa pagpreserbar sa kalikupan. Samtang makigalayon sila sa ubang LGUs alang sa mas epektibong pagpatuman sa programa sa kinaiyahan. Ani ang report. Usa sa natuki sa River Summit ang sitwasyon sa kasapaan nga gihimo ng labayanan sa mahugaw. Ang mga basura mahiadtos kadagatan nga maoy hinungdan sa kontaminasyon. Bisan pa man sa panigamot sa Lapu-Lapu. Paglimpyo sa kadagatan makawang lang kini kung ang mahugaw gikan sa silingang dakbayan padayon gihapon nga mahiadto sa dagat. Busa plano nila nga mag-umol og usa ka environmental body kauban ang mga silingang syudad aron matutukan gyud ang suliran. Ang isyu sa kaligupan may sentro sa ilusad nilang Go Green program. Ma-take care lang, ma-monitor. Mora yun, yung na ang atong mga katawhan, pag-monitor na to. Ang paglabay mo na, lagi na. One of the problems, the culture we have, no? Like there are people who are more used to directly dispose their human waste to the open field or to the sea. Samtang gitiwa karon sa konseho nga mapalabang na ang proposed ordinance nga magdili sa paggamit og plastic sa usa ka weekdays o kausa sa weekend. Gikirak na pahinuon ang pagpahigayon og public consultation kalabot dinhi. Gihapak sa bawon ang hangin paingon diri mahug yun og catch basin sa garbage ang syudad sa Lapu-Lapu. Mao na ang syudad with the leadership of the mayor come up with this program para malimpyo atong dagat. We keep on reminding magod ang mga katawan. Punta ito hapon magsigig yung limpyo sa kabaybayunan. Nga ang akong measure for that, mag-itong-itong na gani ang bus, masabot ko ang use limpyo. Has to be everyday limpyohan yun nila.